Mayong gabi sa tanan nga malabyan nini nga ako nga video. Ako nagapanginaot nga imo kini nga tan-awon. Imo jud kini nga tiwason og tan-aw hangtod sa katapusan, no? Kay kini siya makahatag kanato og kahibalo, no? Mahitungod sa atong ugma. Kung kita nagtuo nga mobalik ang Ginoo, dili siya mobalik aron sa pagpalangsang pag-usab, kundi mobalik siya aron sa paghukom. So ang tatong topiko karon mga kaigsuunan, mga kaigalaan, nagkiluhan ko ni og adlaw sa paghukom, no? So mobalik ang Ginoo aron sa paghukom. Malagingon diha nga mobalik siya aron sa paghukom ug sa mga buhi ug sa mga minatay. Apan sa dili pa atong pangayoon ang balaang espiritu sa kaalam gikan sa Dios aron kini ato nga masabtan sa atong mga kasayon ang mao nga atong pagahisgutan ining kagabihon. Dios man nga labing balaan dalay ko ni Ginoo sa katapusan. Amahan kami nagaanyo kanimo ikaw uban ka namo ining mga taknaa amahan samtang kami nga maminaw sa mga pulong nimo Ginoo. Ikaw magahatag ka namo kaalam, mag-aablis ang mga hunahuna o kasing-kasing masabtan kanina mo sa tumang kasayon para makatag kay kanamo sa ugdugang nga pagtuo paglaom diya kanimo Dios nga kami nagatuo gayud nga ikaw mobalik aron sa paghukom sa mga buyog sa mga minatay. Basta tabangi kami nga diin kani nga tubiko makahatag kanamo og paglaom unsaon namo nga mamahimo kami nga mahilikay ni ana nga paghukom. Lord, wala gid kami mahimo amahan kung wala ikaw. Sa kami nagahanyo kanimo, kung magapasaylo sa mga kalapasan, sa magahatag sa mga gikinahanglan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among Ginoo manluluwas sa amin. So, adlaw sa paghukom. Unsa man ang mga pulong sa Dios mahitungod sa ulmabot ng mga paghukom. So, unsa kuno ang giingon ni sa Dios mahitungod sa ulumabot nga paghukom, no? Kung atong susihon ang kasulatan, ang balang nga kasulatan ato yung masayran ang mga pulong sa Dios. Unsa ay mga pasidaan, unsay gusto niya atong buhaton alang sa umalabot nga paghukom niya. Siya ang maghukom, no? Pero adisar pa siya mohatag og hukom kanato. Gusto niya nga kitang tanan mahilikay sa mga paghukom kay kana nga paghukom dili man na para sa mga katawhan, dili kana para nato kundi para kana sa iyang kaaway, para kang Satanas ang kana nga paghukom, dili na para nato. So gusto sa Dios nga kita tanan maluwas. So mo na nga ningon dira nga kitagaan ta niya og kanang mga pulong niya para masayod ta, no? Gitugahan ta sa mga pulong niya para masayod ta aron mahilikay kita sa mga umaabot nga paghukom niya nga silot nga maong kalay sa impierno. Ingon diri sa buhat 17:30 payon sa 31 nagingon, ang Dios wala lamang manumbaling sa maong panahon sa kaburong, apan karon siya nagsugo sa tanang mga tao bisan diin sa paghinulsol. Ang mga tao kung atong sutaon karon sa atong palibot, social media, bisan sa asa, nagpatigbabaw ang pagkaburong, ang pagkawalay kahibalo sa kamatuoran. Kung unsay itudlo sa ilang lider, sa ilang pagtuo, mo pud na ilang buhaton, no? Wala sila. Ang giingon ni Ginoong Hesus, pagsusis ka mo sa kasulatan kay naa din ang kay mao ka na ang naghatag o kaluwasan. Ang kasulatan mismo nagsaksi mitungod kaniya, walay lain nga nagsaksi mitungod sa mahitungod sa kang Ginoong Hesus. Dili ang kanang mga tradisyon, dili ang kanang mga nagkadaiya nga pagtuo, kundi ang kasulatan nga mao ang Biblia mga kaigsuunan. Ug karon nagsugo siya no gusto ta niya, gusto sa Dios nga mahiling kawas kita sa pagkaburong,
sa pagkawalay kay balo sa kamatuoran. Gusto niya nga ang tanan maginulsol, no, ug muduol kaniya bisan diin, bisan kinsa. Gusto niya nga maginulsol ang tanan, mga kaigsunan ug kay galaan. Kay siya nakatudlo na og adlaw kanus-a, subay sa katarungan iyang paghahukman ang kalibutan pinaagi sa usa ka tawo nga iya tinudlo alang niini, ug kini iyang gipahimatud-an ngadto sa tanang mga tawo pinaagi sa pagkabanhaw kaniya gikan sa mga patay. So kinsa man ang tawana, no, mao si Ginoong Hesus, mga kailaag kaigsuonan, no, nakatudlo na siya tao, nakatudlo na siya na og adlaw kanus-a. So ang Diyos ra ginasayod nyo kung kanus-a, nanay nakasit nga adlaw kung kanus-a niya pagahukman kini nga kalibutan, adlaw sa paghukom na nanin ukan pa na siya, nakasit na ang adlaw nga paghukom. Kita na lang ang gipaabot nga mag-usab ta, inana ang Diyos ka mahigugmaon kamatag usa ka nato, bisan unsa nato ka makasasala gihulatan niya nga moduol ta niya, mga kaigsuonan, no, bisan og kana mayon ta nga sa una ra man ingon mo balik ang Ginoo pa magyapon ni balik, wala pa siya ni balik tungod kay wala pa ka nagbago, no, wala pa ta nabag-o sa hingpit, mga kaigsuonan kay galaan. So kinahanglan nga magbag-o na ta kung gusto ta nga mobalik na ang Ginoo, no, kini iyang gipamutud-an ngadto sa tanang mga tawo pinaagi sa pagkabanhaw ni kaniya gikan sa mga patay. Si Ginoong Hesus ang mabalik ug ang maghukom, iyak ka nang ipamatud-an diha sa pagkabanhaw, sa nabanhaw si Ginoong Hesus, mga kaigsuonan. So unsa ang mga pulong sa Dios mahitungod sa abot sa paghukom? Mao kana, mga kaigsuonan, unsa ang mga pulong, no? Sa 1 Korinto 5:10 nagingon, unsa ang buhaton sa matag usa sa panahon sa paghukom, no? Ingon diri pangutana, unsa kuno ang buhaton sa matag usa sa panahon sa paghukom, sa panahon sa paghukom. Unsa kuno buhaton sa panahon sa paghukom? Ingon diri sa 2 Korinto 5:10, kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa buhat sa iyang lawas, maayo man o dautan. So ang ato di ang paghukom sa Ginoo sa ato nakabase sa atong mga binuhatan, mga tubang tagsa sa hukmanan sa Dios, hukman ta pinaagi sa atong mga buhat, no, ang maayo nga binuhatan sa imong inahan ug amahan. Kung ang imong aman ug inahan nangalagad pero ikaw wala kay apil sa kaluwasan nga madawat sa imong mga ginikanan, mga madawat sa imong mga igsuon, sa mga ayong buhat, kundili ang ato mismong binuhatan maoy muhukom kanato, maoy basihan sa paghukom sa atua sa Ginoo, yung sumala sa nabuhat sa iyang lawas, sumala sa atong mga nabuhat, maayo man o dautan. Kung maayo atong nabuhat nan, praise the Lord, hukman ta sa Ginoo nga kita maluwas. Kung dautan ta, hukman ta sa Ginoo nga kita maimpyerno ta. Kita rin nagpili na maimpyerno ta ba o dili. Kung ipili nimo nga kung gusto ka malangit, maluwas, pili ang maayo. Kung pili nimo ang pagkadautan, gusto ka maimpyerno, na choice na nimo. Kung malangit ka, choice na nimo. Kung maimpyerno ka, choice pod na nimo. Choice pod na nato kung asa gyud ta padulong, mga kaigalaan. Gingon sa Santiago 2:12-13, unsa ang basihan? So no, nay pangutana, unsa ang basihan panahon sa paghukom? Unsa kuno basihan nato sa panahon sa paghukom? Unsa kuno basihan? Gingon sa Santiago 2:12-13,
kinahanglan managsulti ug managbuhat kamo ingon nga mga tawo nga pagahukman ubos sa kasuguan sa kagawasan. So mga kaigsuonan, klaro kay sa Santiago 2:12 ug 13, ang himuon nga salamin sa atong sa hukmanan kundili mao ang atong mga binuhatan base sa kasuguan, no? Ang kasuguan is salamin nato kung unsa atong binuhatan. Ang napulo ka sugo mo di ang atong salamin. Sa mura siya kana bitaw mirror kung asa ta sayop. No mura pag nanamin bitaw ka nga naay mansa diri, naay hugaw diri, no? Dana nakay mota si mata. Inana ang salamin, makita inana ang kasuguan, makita kung unsay imong mga maayong binuhatan ug dili maayong binuhatan mga kaigsuonan. So ang atoang kaluwasan nagsumikad sa atong mga binuhatan ug kana magpamatuod pinaagi sa kasuguan mga kagalaan o kaigsuonan. Kay ang paghukom walay kukaluoy alang sa tawo nga wala magpakitag kaluoy, ngani ang kaluoy magdaog batok sa paghukom, no? Sa panahon sa paghukom wala na ko kaluoy, kay ang atong giila nga malalaban, ang atong giila nga best friend nga mao si Ginoong Hesus, atong protector, atong abogado, usa na ka judge ng panahon na, no? Ngani ang kaluoy magdaog batok sa paghukom, wala na ko kaluoy. Tanan na ta, wala na tay sandiganan, wala na tay kanang atong kaduulan. Ang Lord, luwas ako. Lord, panalipdi ko, wala na. Judgment na. Judge na ang atong malalaban anang mga panahon na mga kaigalaan o kaigsuunan. Unsa ang basahon? So, unsa ang basahon? Ang pagaukban panahon sa paghukom. So, unsa ko na nga basahon? Ang pagaukban panahon sa paghukom. So, atong nasayran nga adunay tulo ka basahon nga anaa karon sa trono sa Dios. Mao kini ang Book of Memory, libro sa Handumanan. Kanang libro sa Handumanan mao na ang tanan natong mga binuhatan naka-record dira. Gikan pa niadto nakabalo na kag unsay sala ug unsay dili sala. Tanan nimo nga mga binuhatan maayo man udaotan naka-record na sa Book of Memory or libro sa Handumanan. Ikaduha mao na ang libro sa kanang Book of Life, libro sa kinabuhi. So ug ang tanan nga mga naluwas, tanan nga pagaluwason sa Ginoo gikan diri sa kalibutan sa kalay sa impierno, kato ra gyud nakasulat sa libro sa basahon sa kinabuhi, no? So kung wala ka ang tanan nimo mga binuhatan naa dito sa Book of Memory, sa libro sa Handumanan sa imong mga binuhatan, unya karon mo claim ka nga moadto kag langit, pero pag abot nimo dito sa libro sa kinabuhi wala ay nasulat nga pangalan nimo dito, wala nasulat na atong pangalan dito. So pagaukban na usab ang libro sa kamatayon. So sure na kung wala ta nasulat sa libro sa kinabuhi, ato ta nasulat sa libro sa kamatayon. So unsay giingon diha sa Revelation 20 pinadayag 20 bersikulo 15 nga ang tanang mga ngalan nga wala mahisulat sa libro sa basahon sa kinabuhi itambog sa linaw nga kalayo sa impierno. Mao ginay mahitabo, no? So ingon sa Malakias 3:16, Malakias 3:16, unya ang may kahadlok kang Jehova managsulti ang usa ug si Jehova namati ug nagpatalinghog ug ang usa ka basahon sa Handumanan gisulat sa tubangan niya alang kanila nga may kahadlok kang Jehova ug nagpamalandong sa iyang ngalan, no? Ingon sa Malakias 3:16,
ang katuko ng mga tao nga adunay kahadlok sa Dios ni Jehovah managsulti anay sa usag-usa ug si Jehovah mamati kanila, no? Katong para sa kaning atong gibuhat. Ako nagsulti diri, ikaw naminaw dira. Naminaw ka nga sincero. Gisulat ka na sa libro sa basahon sa kinabuhi. Mo ni siya, unya ang may kahadlok kang Jehovah managsulti sa usag-usa ug si Jehovah mamati o napatalinghod, no? Mo nagingon diha nga kung adunay tulo o duha nga maminaw magkayusa diha kang Kristo as dunay duha o tulo siya ana asa taliwala siya mamati siya og magpatalinghod ug ang usa ka basahon sa handumanan gisulat atubangan niya. So ang mga binuhatan kita kung once nga maminaw ta sa pulong sa Ginoo, magbasa ta sa iyang mga pulong, mag-sharing sa iyang mga pulong, no? Nasulat ka na sa handumanan, sa libro sa handumanan, sa atubangan sa iyang trono. O, atubangan niya, mga kahigalaan. Nasulat ka na. Alang kanila nga may kahadlok kang Jehovah na nagpamalandong siyang ngalan. Pas kanindot kay mga kahigalaan nga adun natay mga binuhatan dito man sa langit mga kahigalaan muto kag sa dili kun dili sa kalibutan anay CCTV dito sa langit unya mga kaigsunan adunay dako kaayo nga panoramic view nga ang tanan natong mga binuhatan makita dito, no? Oh, nag-istorya diri adunay usa ka mensahedor nga babae nga nag-istorya ug ikaw naminaw, no? Nasulat ka na sa libro sa handumanan sa kinabuhi nato dito. So pagkanindot kayo gyud mga kaigalaan, asa isulat ang pangalan sa mga mingbiya sa Dios. Asa ko na isulat ang mga pangalan nga mingbiya sa Dios. Iingon diri sa Jeremias 17:13. O Jehovah, ang kalauman sa Israel ang tanan nga mingbiya kanimo pagapakaulawan sila. Kadto mingbiya kanimo igasulat sila sa yuta. Tungod kay sila mingtalikod kang Jehovah ang tuburan sa buhi nga katubigan. Gisulat diha sa yuta. Meaning, ang katong tanan nga ang mga ngalan nga wala may sulat sa libro sa basahon sa kinabuhi mahabilin diri sa kalibutan diri sa yuta. Kay kining yuta mao kani ang sunugon sa kalay sa impierno. Dinhi mahitabo ang impierno. Walay impierno sa langit. So ang tanan nga wala may sulat sa libro sa basahon sa kinabuhi diri paingon. Itambog sa linaw sa kalayo. Maglangoy-langoy sa kalayo niini nga kalibutan kay sunugo ni sa Ginoo ang kalibutan, no? Sa kalayo asupre. Asa isulat ang pangalan sa mga mingbiya sa Dios? Busa kita maningkamot kita nga dili kita mamahimo nga mahabilin aning kalibutan kay mahimo kita nga abo, no? Magantos para ba una ta? Magantos pa una ang tao ay siya mahimong sama sa tae, sama sa kinalibang, no? Sama sa kinalibang. Gingon din sa pinadayag 20:12 ug 15, no? Punta na diin man isulat ang mga pangalan sa mga matarong. So asa ko na isulat ang mga ngalan sa mga matarong. Pinadayag 20:12. Ug nakita ko ang mga patay, dagko ug gagmay, nga nagatindog sa tubangan sa trono, ug dihay mga basahon nga gipamuklad, nga mao ang basahon sa kinabuhi, ug ang mga patay gipanaghukman, pinasikad sa nahisulat sa mga basahon. So pinasikad asa man ni siya nga nahisulat, o ginapanghukman, pinasikad sa nahisulat sa mga basahon. Kung imong dautan nga buhat nasulat sa libro sa handumanan, dili ta makalimod ni ana. Ug wala ug imong binuhatan maayo, so
sa book of memory, sa book of handumanan. So meaning ang imong pangalan nasulat dito sa book of life. Kung ang imong binuhatan dautan dito sa nakarecord dito sa libro sa handumanan, ang imong pangalan nasulat dito sa book of death, sa libro sa kamatayon. So gingon diri ug ang mga patay ipanghukman ginapanghukman pinasikad sa nisulat sa mga basahon, pinasikad sa ilang mga binuhatan. Inana mga kahiraan, mga kaigsuunan, ang kita ra gyoy ato ra gyud kaadlon atong basulon kung kita mapaingon sa impierno, ug kita ra puy basulon kung kita mapaingon ngadto sa gingharian sa langit, mga kaigsuunan, kay galaan. Ug ang dagat mitugyan sa ilang mga patay nga diha niini ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa ilang mga patay nga diha kanila ug ang tanan ipanghukman pinasikad sa ilang binuhatan. So ang mga patay meaning mga patay mga makasasala, di ba nga gingon diha sa Hebreo, ang bay sa sala is kamatayon, so patay, no? Death is sin. So aminan diri ang mga patay diha nasa kamatayan, pagkahukman dito sa Hades, sa impierno, mitugyan sa mga patay diha kanila ug ang tanan gipanghukman pinasikad silang binuhatan. Muna nga choice na to kung kita mapaingon sa gingharian sa langit, choice na to kung kita mapaingon sa nagdilaab nga linaw nga kalayo nga impierno. Ato ra gyud ang choice, mga kaigsuunan. Kinahanglan gyud nga atong siguroon, atong paninghaon nga sa pagbalik sa Ginoo makaubantas Ginoo ngadto sa langit ng napulianan. Kay kung makabilinta dili ta makauban sa langit ng napulianan, di ta makauban ni Ginoong Hesus. Mag swimming gyud ta aning kalayo sa impierno dinhi sa kalibutan. Kini gyud ta may sunugon sa kalayo sa impierno, no? Sa verse 15, so nag-ingon, ug kun ang ngalan ni bisan kinsa, so Revelation 20 verse 15, ug kun ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi or sa book of life, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Pastilan, no? Mapasok itag kandila, mapasok itag gamay kay nga baga sa uling, sakit kayo. Prating sakit ayo tugay ra gid mawalan ka sakit kanang murag ngutnot kay tanan, no? Unsa nagka kaning kalayo sa impierno, grabe ka makalilisang. Kung nakita ninyo is try niyo og search kanang naay vlogger sa YouTube nga niadto sila sa Sodoma sa Gomora nga kanhi nga duha ka syudad nga gipulunan og kalayo sa Ginoo, nga diin ang asawa ni Lot nahimong ahlig nga asin, na didto ilahang gisulayan ang kanang asupre nga marusag mga bato nga gagmay ba nga asupre, ug ila kanang kuan gidagkutan, no musika siya, grabe mutunaw siya og puthaw. Imagine, no? Di sa 1 Pedro 4:17 nag-ingon, diin magsugod, no? Diin magsugod daw ang paghukom sa Dios. So diin daw magsugod ang paghukom sa Dios. Kung atong tan-awon sa panahon ni Noah, sa panahon sa Sodoma, asa nagsugod ang unang paghukom? Gihukman una niya ang iyang mga katawan, ang iyang sumusunod. Sa panahon sa lunob, wala siya naghukom sa mga dautan, kundi gihukman niya ang mga matarong nga diin si Noah o ang iyang pamilya. So kay nakita man ni Noah nga ang iyang pamilya maayo og binuhatan, no? Maayo sila og kanang nagtahod sila ni Ginoo, ni Jehovah, nagtahod sa Dios, nagsunod sila sa Dios, may kahadlok sila sa Dios, mao nga gihukman sila. Unsay giingon ni Ginoong Hesus, so, Noah, sulod na kamo sa arka uban ang imong pamilya. Pagkanindot nga hukom, mauusab ka na ang nadawat nga hukom ni Lot sa diyang didto sila sa Gomorrah, Sodoma. Wala unahan niya paghukom ang mga dautan, no? Kundi gihukman una niya ang mga matarong,
ang pag-umangkon ni Lot, ang pag-umangkon ni Abraham nga si Lot, nakita sa Dios unsa ang binuhatan ni Lot, no? Maayo kay si Lot, gipadayon niya ang mga anghel, andam niya itugyan ang iyang anak kaysa mga anghel nga miduaw dito sa Sodoma. Nakita niya unsa ang kasing-kasing ni Lot ka mga minggiluyon pagka maabi-abihon. Sumao nga matod pa sa anghel, lakaw kamo, dagan kamo nga way lingi-lingi tungod kay kining lugar silutan sa Dios. Inana ang paghukom, unahon paghukom ang mga matarong, ang katawhan sa Dios. Mapupod kini ang mahitabo sa Pedro 4:17 atong basahon. 1 Pedro 4:17 nag-ingon, kay sa panahon na nga pagasugdan ang paghukom diha sa balay sa Dios, kay sa panahon nga pagasugdan ang paghukom diha sa balay sa Dios, meaning diha sa katawhan sa Dios. Ang katawhan sa Dios may unang hukman sa Dios. Ug kun kini magasugod man kanato, kung ikaw magtuto, ako magtutuo, magsugod kanato ang paghukom. Unsa man kahidangatan sa mga tao nga wala magtuman sa maayong balita sa Dios. Kung kita hukman ta sa Dios nga kita nangalagad ta, unsa na pud ka? Unsa na ka ang mga taong wala nagngalagad, wala nagtuman sa maayong balita sa Dios, wala naminaw, wala nagpakabana, no? Ato pa dayon nun. Sa Juan 1:9 nag-ingon, matod pa dire sa pangutana, unsay buhaton nato aron nga mahukman kita nga walay sala panahon sa paghukom. So unsa ko natong baton nga mahukman kita sa panahon sa paghukom nga wala tay sala, no? So unsa ko ni atong buhaton nga kanang inabot sa paghukom mahukman ta nga wala tay sala. So atong susyon unsay atong buhaton sa 1 Juan 1:9 nag-ingon, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon nga tungod ni ana mapasaylo siya sa atong mga sala ug maghigahinlo kanato gikan sa tanan nga pagkadili pagkamatarongon. Sa mga kahigalaan, mga kaigsuonan, so samtang aduna pay panahon, no, nga wala pa ang paghukom, wala pa sugdi ang paghukom, kinahanglan karon moduol ta sa Ginoo. Moduol ta sa Ginoo, atong isugid ang atong mga sala. Sa Ginoo ta moduol, dili sa mga pari, sa Ginoo. Kung atong isugid ang atong mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon nga tungod ni ana mo pasaylo siya sa atong mga sala o maghinlo kanato gikan sa tanan pagkadili pagkamatarunganon. So at minto sa apay panahon, mga kaigala kaigsuunan, atong duolon ang Ginoo, mga tagpasaylo, atong isugid ang atong mga sala ug magpahugas kita aron mamahimo kita nga putli, aron mamahimo kita nga pagkadili matarunganon sa atubangan sa Dios, aron mahimo kitang angayang utakos nga magadawat sa iyang paghukom sa pagkamaayo, no, mga kaigala kaigsuunan. Mo na nakaroon ang panahon nga moduol ta sa Ginoo, atong duolon ang Ginoo, atong isuldir atong kaugalingon pinaagi sa pagsugid sa atong mga sala direct sa Ginoo, dili sa bisan asa pa nato ikir-o, no, dili na pwede. Ang Dios man ang nag-ingon kanato nga isugid nato ang ato ang mga sala. Sa 1 Juan 2:1 nag-ingon, matod pa dire, kinsa man ang atong manlalaban nga mahimo atong tigpanalipod sa panahon sa mga paghukom. So kinsa kung atong manlalaban, atong attorney, atong best friend, protector, nga aron kita mapanalipdan sa panahon sa paghukom. Kinsa daw ang ato ang manlalaban, attorney, no? Giyon sa 1 Juan 2:1 nag-ingon, minahal ko nga mga anak, nagsulat ako kaninyo ni ining mga butanga aron kamo dili magpakasala, apan kun may makasala man gayud
kita adunay malalaban nga mga tubang sa amahan nga mao si Kristo nga ang matarong. So samtang karon ang ato ang giila nga manlalaban, atong giila nga manluluwas, best friend, protector, provider, samtang manlalaban pa siya, may best friend pa nato siya, ato gyud na nga duulon ang Ginoo at makikonekta niya mga kaigalaan kaigsuunan samtang mga laban pa siya, aron aduna kitay tigpanalipod sa tanang panahon, sa adlaw sa paghukom. Mauna kita sa paghukom kay katong unang paghahukman, katong unang nga mahukman, iya ginang pagaluwason, no? Iyang pagaluwason ng mga kaigalaan. Unsa ang basihan sa paghukom? So, unsa kuno ang basihan sa paghukom? Kung kita hukman ta, unsa may basihan sa Dios sa ato sa nga hukman ta niya? So atong sutaon kani mga kaigalaan kung unsay basihan sa paghukom. Giingon diri sa Ecclesiastes 12:13-14, kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan nadungog na. So nadungog na ang tanan, wala na tila ikapangutana pa, nadungog na to ang tanan. Kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, sukad pa man sa sinugdan. God lows ang atong kadlukan, kay mao na kana ang salamin kanato sa atubangan sa humanan, no? Ang kasuguan o ang salamin sa matag usa kanato atubangan sa ato ang maghuhukom, atubangan sa humanan, no? Kadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. Ang pagtuman sa kasuguan mao ang katungdanan sa tawo. Na mga tanan ko kanimo, tawo ka ba? Ako tawo ko. Mao nga naningkamot ko nga makabantay sa sugo sa Dios, no? Kay katungdanan man ako isip tawo, katungdanan ako ang pagtuman sa kasuguan sa Dios, kay tungod kay tawo ko, no? Human ako niya giluwas dito sa krus, pinaagi siyang hamiling dugo, giluwas ko niya sa unang panahon, so wala pa ako makabalo unsay sala, pero nakasala ko, no? Wala pa ako kabalo unsay kasuguan, so murag free ko nga murag ako kabalo unsay kasuguan, no? Murag free sin ko kay wako ko unsay kasuguan, apan sa diha nga nakabalo nako nga iyan akong giluwas ni Ginoong Hesus, iyan akong gipaduol kaniya, iya akong gidawat, iya akong giatiman, giprotektahan, siya ang Diyos akong kinabuhi, siya naglalang nako isip tao. So naningkamot ko nga makabantay ako or makatuman ako sa iyang kasuguan, kay mo man kana ang katungdanan nako isip tao nga iyang gipakamatyan dito sa cross. So mausab na unta ang angin natong buhaton mga kaigsuunan, kaigalaan. Ingon sa Mateo 19:16-17, mato dire bersikulo 16, may usa ka tawo ang mo din siyang history sa ang batan-on nga dato. Kung hinundong mo adunay batan-on nga dato, mo nakig-istorya kay Ginoong Hesus, atong basahan nato ni. May usa ka tawo nga miduol kang Hesus ug nangutana, magtutudlo, unsa bay maayo kong buhaton aron maangkon ko ang kinabuhi nga walay katapusan. So no, nangutana siya nga magtutudlo, unsa may angin akong buhaton, no? Kaya siguro nag-struggle pa iyang hunahuna ba, nag-struggle siya samtang kani si Hesus galakaw siya, adunay usa ka batan-on nga dato nga misabay usab niya, tapad niya aglakaw. Kung basa niyo ang Biblia tibok chapter, nangutana siya. So mitubag si Ginoong Hesus kaniya, ngano nangutana ka kanako unsa ang maayo, no? Kung ikaw nakabalo na sa kasuguan, di na ka kay mangutana og unsay maayo, no? Kay kabalo ta sa kasuguan unsay maayo.
usa lang ang maayo ug walay lain kundi ang Dios, no? Maayo kung buhaton. Kung gusto mo nga maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan, tumana ang mga sugo. Ingon ni Jesus. Ngayon nangutana ka man kung unsa ang maayo. Usa lang ang maayo o walay kundi ang Dios, no? Usa lagi ang maayo kundi ang Dios lagi ang maayo. So kung gusto kang maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan, tumana ang mga sugo. Muna din ang mga kaigsunan. Kung gusto ta mahilikay sa adlaw sa paghukom sa mga silot sa kalas impierno, tumana ang mga sugo. Kay maori ginay basihan kung kita bagahukman sa Dios atong salamin. Para ba ka nang sa amin bitaw? Di ba kung manamin ta? Kung blurred ang sa amin, dili kay maklaro imong naong. Imong ginang trapuhan, no? Ako gani, kung manamin gani ko niya, di ka na ako maklaro kung naong. Magkuha yung og sabon. Isprehan ako na og sabon pagkuman. Ana-ana siya og kana bitong papel ng newspaper. Grabe katinaw ang sa amin ana. Lami na kay manamin, no? So ana ang kasuguan sama sa salamin. Makita kung unsay buling sa imong naong. Makita kung daba kay muta wala. Makita kung hiwi ba imong kilay, no? Makita kung unsa nakabaga imong aybag. Makita kung unsa ka lagom na ang lips. Makisag unsa kadako ang buhos imong ilong. Ingon ana ang kasuguan sama sa salamin sa imong kaugalingon. Kay pagdadon sa Dios, sa paghukom uban ang sa tagsa katinago nga mga butang bisan ang maayo kun bisan ang dautan. So apil paghukuman di ay ang mga nabuhat sa tago kanang ikaw rin nakabalo. Og abi nimo ikaw rin nakabalo. Pero nakabalo di ang Dios, no? Ang Dios og ikaw rin nakabalo. Apil ka na, nakita na sa Dios. Og kana usab pagahukman kanang mga pulong nga walay mga hinungdan mabinang pray without ceasing, magampo sa kanunay, mahinulsol sa kanunay, duula ang Ginoo, hasulon ang Ginoo, manghay og pasaylo aron kita mahilikay sa paghukom sa kadaot, no? Muna nga kita naay mga sala nato, mga mistakes nato nga kita rin nasayod, no? Kita rin nasayod mga kaigulaan. Apan ang Diyos mas labaw nga nasayod. Unsay atong mga tinaguan nga nasa atong kasing-kasing ug na ilabi na ana bitong atong mga dunay pagdumot sa atong isig ka tawo kanang aduna tay kahiubos then kanang bisan nangalagad na ka gipakita nimo nangalagad na ka pero deep inside aduna pa kay gidala nga kayugot sa mga isig ka tawo. Nakita na sa Dios ang kaigsunan kanang bisan og kanang nakita nimo siya kunya imo siyang gitagad tigaan og may nga pagtagad but not in deep play sa imong kasing-kasing mga kaigsunan. Nakita na sa Ginoo, no? So unsa pa nakalaw nakita sa Ginoo nga busa nga samtang nangalagad ta mudulot sa Ginoo isurrender tanan nato nga mga kakulangon sa ato nga kinabuhi, tanan nato nga mga lulan, tanan nato nga mga bitong mga aduna tay mga kahiubos sa ato isig ka tawo ato kana nga isurrender sa Ginoo atong iampo nga dili nato makapukan sa ato ang pagpangalagad mga kaigsunan. Ang kaluwasan ta sa tagsagayod. So ang kaluwasan ta sa tagsagayod mabasa sa Ezekiel 14:16. Ang bana dili makaluwas sa iyang asawa. Ang asawa dili makaluwas sa iyang bana. Ang anak dili makaluwas sa iyang amahan ug inahan. No, tagsa. Ang maayong sa giayon ko na kaganina. Ang maayo nga binuhatan sa imong mama ug papa dili makaluwas nimo. Ang maayo nang nimo nga binuhatan dili makaluwas imong anak. Ang maayo nga binuhatan sa imong maigsuon, sa imong mama, sa imong anak, sa imong tanan nakapalibot nimo dili makaluwas nimo kundi ikaw ra makaluwas imong kaugalingon. Ug imong anak ra makaluwas iyang kaugalingon pinaagi sa iyang binuhatan. Kay mao kani ang basihan
sa tagsa kanato. Giingon sa Santiago 8 kat giingon sa Santiago 4 verse 8. Matod pa nangagda ang Ginoo. Nangagda ang Ginoo mga kaigsuunan. Karon giagda ka sa Ginoo. Giagda kita sa Ginoo. Matod pa niya. Duol ka mo sa Dios ug moduol siya kanimo. No, tambag kana ni Apostol James. Duol ka mo sa Dios ug moduol siya kaninyo. Pag inulsol ka mo, mga makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing, mga tigpakaron ingnon. Sakit no? Ingnon ta nga tigpakaron ingnon. Maskin gani og ingnon tagpat ako nakadungog na ko ng pulong tigpakaron ingnon. Bisan imong kod tininuod. Sakit, no? Unsa naka no? Unsa naka ang Dios miingon? Pahawa ka mo makasasala, wala ko makiila kaninyo. Muna samtang karon adunay tambag si Apostol James. Di ba siya niya sa parang sa pagkukum, ingon ta, Lord, luwas ako. Nisimba man ko nimo. Nagbasa man ko Biblia. Nagsangyaw man ko. Pero in the end, pahawa kamong makasasala kay wala ako makaila kaninyo. Po samtang karon wala pa na nahitabo mga kaigalaan. Adunay pinakamaayong tambag si Apostol Santiago, si Apostol James. Matod pa niya usbon ko. Matod pa niya, duol kamo sa Dios ug moduol siya kaninyo. Painulsol kamo makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing nga mga tigpakaron ingnon. Nga na bitong tigpakaron ingnon? Kanang ngayon bitaw kanang to namiro example sa nagpakaron ingnon na. Pareha man tayo simba, no? Pareha isa man tayo Dios. Actually, mali. Nagsimba ka pero mingon na gyapon ka, pareha man tayo Dios. Pareha man tayo simba. Pero actually wa jud ka kailas imong gisimba. Ano tigpakaron ingnon? Nagsimba ka pero wala ka kabalo kinsa imong gisimba. Kung imo lang bitaw nang basahon ng napulo ka sugo, makaila jud ka kinsa imong gisimba, no? First 4 commandments diha nimo masayran kinsa imong gisimba. Makaingon ta, oy dili mali akong gisimba, oy tinuod gid akong gisimba, siya gid akong gisimba, ang Dios nga nagbuhat nako. Pero ikaw mingon kag pareha ta gisimba, maura atong gisimba. Hanyoon ko ikaw mga kaigalaan. Hanyoon ko ikaw higala, basa ang napulo ka sugo ug ampo nga pasabton ka sa Dios. Tigaan kag kaalam sa balang espiritu. Lord, gusto ko makaila kung kinsa akong tinud nga gisimba. Ang sakto nga makit-an nimo ang tubag ana. Basa ang napulo ka sugo. Kay naingon diha si Ginoong Hesus sa Juan 14:15, kung higugma kamo kanako tumana ako mga sugo. Kung higugma kamo kanako tumana ako mga sugo. Unsa nga sugo? Mingon na pud ta, Kristo naman ta karon. Bag-o na ta, kay Kristo na ta. Unsa man day giingon ni Ginoong Hesus? Tumana ako mga sugo. Punito ka nga si Jesus Diyos. Siya ang Alpha and Omega. Siya ang sinugdan, siya ang katapusan. So, wala na laing sugo. Ang sugo nga giingon ni Jesus nga tumana akong mga sugo, nagagikan pa na sa sinugdanan, sa iyang pagka-alpha. Ug hangtod nga siya nahimong Omega, maora gyapon na ang sugo ang ipatuman sa tao. Ipatuman nimo nako, ipatuman sa kuha ug kanimo mga kaigalaan. Ug ining kagabion natapos ang ato ang panagsalo sa pulong sa Ginoo, manghinaot ako nga kini nga mensahe makahatag ka nato og way kung unsaon nato mahilikay sa silot sa adlaw sa paghukom sa Dios. O
Salamat kayo sa imong pagpaminaw. Salamat sa imong nga pag subaybay sa akong mga video. Mahinaot nga ang Diyos magauban ka ato sa kanunay. God bless ug maayong gabi. Kanimo higala ang Diyos magauban kanato sa kanunay.